ang dalan gud ani sa una asa dito pa ang simbahan sa sentro si Katuna ga abang pami og usa ka balay among gihimong tigumanan matag Domingo og ngadtong 2002 wala ko masayop na adunay mga bisita gikan sa gawas kami ani sa Bohol pinanguluhan ni Sir Buxton. Doon na siya'y kauban nga nahimong na amigo nako o nagbisita sa among simbahan nga gituguman dito sa Sawang, kung karang balay nga among gituguman. Unya, nangutana siya kung naana ba kami kanang building nga arang namo ka tiguman. Masaging nan nga wala pa mga nag-aabang sa ami o balay. Unya, nangunta na siya o nabay yuta nga arang ka pabarukan o simbahan. So ako saging nan nga naami yuta nga gihulog-hulogan matagbulan. Mao ni among plano nga tukog simbahan. So ningon siya kanako nga mga pilaman ang gikinanglan ana nga kantidad nga para matukod ang maong simbahan. So ako sa ginan nga mga 300,000 siguro paigo na na ang ginan. Tapos wala tong siya ma-realize kay dihan aunta tong kwarta niya nga gipadala sa Pilipinas pero niagi pa man sa headquarters sa UPC. Moto nga doon na nagka-problema, wala magka sinamtanay pag-ayo ang mga leader. So ang naitabo, wala gid man dayon release ang kwarta. Ang among gihimo, nagtinabangay mi sa makaigsunan, nagtampo-tampo mi para makapalit mi og kahoy, nublak, siminto, o nakatukod mi. Unya gitabangan pud mi ni Sir Buxton og laing mga kantidad nga nakapalit mi og para tiles. So nahuman gid ang simbahan sa Sawang si Katuna. Ang problema lang kay gumikan kay wala na kami sa UPC. Ang naitabo gikuha nila ang yuta property kay nakapangalan man sa ilaha. So wala minahimo, amo lang gihatag ang maong property dito nila. Unya nabalhin mi sa alinap sa aring Hilltop kay panahon po nga ang pastor na na-assign dito na balhin. So dito kami na gipahimutang nung dumalas ang simbahan. Karon niabot ang panahon nga gusto na mong i-improve ang maong simbahan, eh daan naman. Di may kahimo kay ang property dili man na panag-iya. Namo, mo nga si Brother Undoy, ang chairman, Brother Lolong, Brother Lick, ang mga lilo simbahan, nagsabot-sabot sila nga mupalit na lang og laing luna ng yuta para tindugan ng lahing simbahan niya. Ang katuyuan nini para sa mga umaabot ng mga kaliwatan sa mga kabataan kay kundi sila mapahilong na tinuod bitaw nga maglisod din sila kung maabot ang time nga matigulang na ang mga isunan, maubos ang puli mga kabataan niya bahitabo nga doon ay problema na po nga mahimo. Mga nag-decide na nangangit sila na ako nga okay ba nga mupalit o bagong property. So mga itong nakapalit ang bagong property nga sikbit na po sa kanyang maong simbahan sa Hilltop. So ang natabo nga diyan ang plano namin nga tukuron, luwa pa may kwarta. Doon ay gamay nga offering nga na tigom simbahan. So nag-decide mi nga magtukod niini mo nga
ako silang na, sige, mutukod ta. Tuo lang kung tanga tabangan ta sa Ginoo nga makuman ng maong simbahan. Kung tinuod man nga ni adtong nagbisita lang ni Sir Buxton din ay kauban nila Pastor Blowen nga ni promise lang nga mo tabang o tinuod man mga bulan sa Hunyo kung wala kong masayo ka ni Sir Buxton naghatag siya mo itong nakasugod me o nakasugod o pundasyon na nakainahinagin hangtod nga nibalik si Sir Buxton kauban na Pastor Joel Buxton ni puno na po siya glain so mauna nga nalapiskay-piskay kita ng simbahan ang tukod nga pinagi sa tabang nila o sa makaigsunan nga nagtampo po sa ilang mga material na giyatag, siminto, haloblak, tapong bas. So nahimog yun nga na pluporma ang simbahan, tabang sa Ginoo. Sa sinugdan kanang kini mong pundok ilabihan jud ko ka supak ini pundok sa United Pentecostal apan isangyawan ko sa akong ugangan nga kamo nagasusi sa kasulatan kay nagunaw na mo makabuton mo kinabuhing dayon mo nagingon sa akong ugangan ug katong mong sulti sa akong ugangan nagsangyaw na ho si Tatay Luis, si Barliker, si Bar Malting, si Barberto. Muna'y unang nagsangyaw sa nako. Ngunya, agi raman itong respeto nila, ni atubang ko nila. Apan, ang pulong sa Ginoo ni nakagamo sa akong kasing-kasing o isusi dyan ang kasulatan o sa akong pagsusi. Nalamdagan ko nga kinanglan dahil na ang tao magpakatao sa pag-usab niya sa tubig sa Espiritu. Muna'y akong nasusi o magpasalamat ko nga kanang itultulan ko sa Ginoo nga bisan pa akong pagkamasalay po sa iyong tubangan ang Ginoo nagatultul na ako. Dahil mo kong membro sa simbahan sa Hilltop ubos sa pagdumala ni Pastor Takulat. Napili ko nga presidente o sa akong pagkapili dunay problema ang simbahan. Ang nagminala ho si Udoy Biloy o ikigawan sa dakaraganan o base sa sura ni Pastor Takulan, ingon siya nga unsa imong plano. Ingon siya nga, ingon ko nga kinanglan atong paninduton ato simbahan. O doon ay iksuon, Mariberto, nga mingon ako nga masugyot na ako nga aligrahan ang simbahan kay base kahugan ng ako mga apo kay nga tas-tas na mga ang arkuba nga. Ang arkuba, hinimo o kawayan ang yunong amakan. O makita gani ang langit kay ang building doon na may pusot ang isin. O lisod ang maong gibuhaton kay way igong kwarta. Matod pa ni Barilberto nga kanang sakin nga ba nundoy, ako rin bahala. Tawag rin meeting o mingon si Barilberto sa meeting nga kinanglan nga mo baro ta tagsa ka, sa usa ka membro sa kalibo pesos. O ngayon tungura sa meeting kanang nakabaton ni kwarta 22,000 o mauto'y gisugod na mo sa pag-repair sa maong simbahan. O tuod man diha po inihatag nga o sa kaigsuon nga dito sa abroad. 17,000 ang ihatag o mauto'y nadugang apan ang kinatibugan yun nga kwarta to gumikan yun sa panikiusa. Tungod kay membro man ang tanang membro doon na may siyap nakamiting ni nga ang tanang nagasiyap maghatag og usa ka parador para sa simbahan
okay ni kikayuan ang tanan niya tag o bikatidad o 30 mil ang hatag sa mga na ito nga nakadugang lugang o gasto o salatod nga pasulti na humanjun ang simbahan na ubos sa pag espiritu sa panagiusa nga tinabangay bisan pa sa kalisod, kwarta, kusog o bisan pa sa mga pagampo amo tingi usahan aron lamang kanang mahumanjo tong mga simbahan. Apan siguro ni sa mabot nga panahon dunay mga kakulian kinahanglan kuno nga ang simbahan sa Tsikatuna makabaton o hingpit nga tag-iya og yuta mahinungdan nga dunay usa ka igsoon nga misugyot nga kinahanglan magtukod tao bag-ong simbahan kay ang tag-iya sa yuta dili gadumili jud pag papalit sa yang yuta kay kabilin kuno nila wala sila lang yuta dili basig usang ingon na mga paliton dili nila bergya so naka tungod kay nagkakabok na mampod ang building dunay meeting ang gihimo sa board nga kinahanglan repero na pod ang tungod sa kadugay na may lanat na ano kapin sa 10 anyos gabok na pod apan ingon ang board nga kinahanglan repero ang repero na pod ang kanang simbahan apan usa ka eksoon Bre Andres nga mingon nga nganong ato man ang repiron nga dili man niya itong yuta wa mo tayo kasiguruan ini kinanglan mo mutukod ta mo palit ang yuta o mutukod ang laing simbahan lisod kadyo ang pagtukod kay guwapo pagod kadyo ni ang kinindaang simbahan ang indiferensya ini kanirang ibabaw lisod sa musudungon kay unahunaon, unsaon pagtukod nga na niya may, niya pa may simbahan nga daan nga guwapo pagkajugsawag nga ang diferensya lagi diharas taas. Apan tungod sa panagiusahan, nagiusahan jod sa board nga kinanglan nga mo pasar jod o mo pasar ta o sa ka resolusyon nga kinanglan magtukad jod tag sa ka bago nga building. Mutong ikagiwan dyan na mo sa board nga magkay nag-iusa ta nga kinanglan mo magtukod tag lain nga building o gipasar kini sa karaganan o sila ni Uyon ang tanan ni Uyon nga kinanglan nga tukuron yung damang simbahan tuon man tungod ka sa pagtukod sa mga membro nag-meeting na po ng board o gisigutan dito unsa man nga mahitungod sa kwarta asa ta paagi asa ta mangita og kwarta mingon si Pastor Rumi nga atong kwarta ang kwarta sa board sa wa pa jud matukod among gitan-aw nga 38 mila kapin og matod pa ni Pastor Rumi nga kinanglan magtukod ta og laing simbahan ubos sa pagtuo sa Ginoo nga ang Ginoo mutagbo nining tanan og pagagamit dunay tawo nga pagagamiton nga musok nga arang ikahuman nining simbahan so gisugyot pon Pastor Romy ang nagsugyot adto o mingon pod ko nga dili ra na igo kun dili ato ning iusahan sa mga pagampo kay ang pag-ampo adunay na kung bili nagaingon bitaw ang kasulat na bisa unsa yung pangayuan buhatang tanan sa pagtawag sa ingalan so gihimo gyud ang panagiusa na mo sa board na mutukod og bag-o bisan pa sa kagamay sa ngong kwarta ikigoan po sa board nga dugo ang haligi kay para kung dunay mga umabot nga katuigan o kung ano sila nga kung
ilang dugangan ug sa kandana pwede ang kay tuod kay dagko man makaligi. Ug mao na gyud kay guan nga itukod jud ang maong sibano. Ubos sa pag mga pagampo o pagtinabangay. O tungod kay 38 man ang kwarta, ako mismo misugyot nga kinanglan mag-pledge tawag sa lapi nga sa mga membro o kinsa tong dunay gugma nga mag-pledge sa paagi nga dili tuybo kanang dili bitaw kanang hinambog nga pagka kanang bitaw nga mao ni ako niya magpila niya kun dili pinaagi sa pagsabot sa banag asawa kinanglan nga ilang isuwat og pila ilang pledge og ipasar po ni sa board na pasar ka tong mga balawad sa board nga kinanglan mag-pledge og ipahibaw sa membro ibasa sa membro og ang membro may uyon po din eh. Og kanang doon ay po'y materialis ang yatag, balik marulin, balik sa katos kasako o barmide, unong kakubiko nga bas o barilando, 20 de kasako o junjon idago nga katosintos kalublak o imuning sumadahon dili, di mawan kay ilang mga katungod nga dili nila ingon o pilay presyo. Ilang, so, ipasagdan na ito mga ito ilang mga pledges nga nahihin. Isip sa ka-German, mahanjuk ko nyo ka ng tanan nga di nila to ni biyaan humanin dyan na to ni nga itong malantawan nga kumplito, makumplito ni pagkahuman. Magdagan salamat ka na itong tanan o may nga man kang labaw sa tanan ni Sir Waxton o sa tanan nga mga bisita o padra dyan ta nga sa itong pagtuo nga ito sa Ginoo nga di laman niya ay bisan pa ang dakong butang mahimo pinagi sa itong pagtuo nga ito sa Ginoo. Umayong adlaw kanyang tanan.